Oo, boss. Pero, pwede nimi ka ubra? Hala, day. Sure gyud tawon. Dili gyud taon kung gusto nga. Apil niya kung kamaysan malatnan og bayot ay stick COVID. Munang, kaya mamoy bakuna. Why ubra? Oh, asa mo? Manguta na pag siya. Ato na dito sa mong ubra. Ano kayo kinalan na mo? Para makanamo. Unsa may sakinan? Wala, di mo kabalo sa ato ang bagong patakaran? Kasi mong paminaw, nakabalo mi, manguta namin mo. Wala, gina. Kaya wala man mo kabalo sa atong bagong patakaran, pabalaon ta mo. Ingon na ani ha? Diba nakabalaw naman mo? Na daw nakita'y pandemya? Nga, sa may labot, ana sa among ubra. Please pohan ninyo. Sige, sibos na lang rin mo istorya ninyo para makasabot mo. Boss! Boss! Ali osa! O unsa man? Nay problema diha? Daw, kareba sila boss. O unsa may problema diha, Tren? Daw, kareba sila ba boss? Gahay kayong pasabton. Wapagi mo ka pasabot. Gahi na. Daw boss, luso po kayo oh. Nang ginatarungan lagi ng tao. Luso po dayon. Ikaw na explain na boss, maglaba akong ulo ani. Unsa may jay problema ninyo diha? Sabi bang, giingon ani mong tao-tao, boss nga, murag tao-tao sa kaumayan nga, tinuod ba daw nga, abi kay pandemya na, naakay bagong patakaran? Ako, karon na. Gidren ikaw sa puli dito kay pasabotanin nila. Bagtay ginaro sila. Umarato ko. ginaro. Umarato kong ubrato. Sige boss Sige pagdali. Saba. Mangobra unta day mo? Oo boss, mao gainin nga dala migwasay. Ay mo ubra mi. Kita bitaw ko. Pero unsa kay ta kung gipaobra kay ninyo? Magbunlay si mong kamaisan. Bunlay dito kung gisugo ninyo. Uni nga nung imuha wasay man imong dala. Ug gimapod nga nung sundang man Aw, boss, kay og di na gud madalag bunlay, di. Tigbaso naman, aron daling mahuman. O wasay akong gidala kay gahay ka ng sagbot di wasayo. Kabuguya gid ninyo no. Mamunlay mo niya prakol og kanang sundang. Yung dala sama gabukog na kagahay ng sagbot na mo dire. Pero about atong kuan. Balik ta atong yang gingon nga pag patakaran dire sa among uma. Yun ani magud ni. Tungod magud aning COVID ba? Kanang ganahan na pud ko nga akong mga tanom dire, ang akong mga mais, akong mga bisol, amote ug kalumpang dili ra malatnan og kuan ba? Virus. Munang gusto nako kung dili mo bakunado, wala mo ka bakunaha, dili pod mo ka pwede mo ubra diri sa uma. Patay, dili rabi ko bakunado. Wa na ko ri ubra ani. Dili na ko rin kapalit ani og gatas sa pito ko buk na ko anak. Anong pito naman Kabuk ng imong anak. Nga walo pa mo katuig gaipon. Kabalo naman ka nga balimbog na ko adres bukid. Ana gina sa gunsun ba? Kada adlaw dagway mo gakuan. Dili gud kay adlaw nga hantod gi magabi. Grabe basig buntag ko maabot. Oh, nganong ka pinapinay mo kuno mo dia? Gaper-aperer mi diri boss kay kada gabi kami magoy mamakuna. Nya, no nagkatawa na yung kuno mo? Makalingaw din na. Dili mo guna makalingaw boss. Pero makalipay. Ala? Tinuod mo makalipay na?
bakunahan daw ko. Hala, boss. Unsa naman ka, boss? Kaya akong kauban o ganahan kag bakuna kay dako-dako ri ang dagom. Hello mo eh. Dalapod mo dayon oy. Ga-practice ra gani ko ato ba kay basi ba? Madayon na. So ngayon ra. Abi na kong tinuod to. Pero in fairness, ang yan kayo ka, boss. Thank you kayo ha. Naka-appreciate na yun ka. Pero in fairness, ang ayan food ka da. Hala, tinuod ka, boss? Ay, oo day. Pero ako'y pangutanan ninyo ba? Nabakunahan na food mo. Hala, boss, wala jud. Hadlok mi ato ilang dagom nga anak kadako. Boss, may kami ang mamakuna, boss. Aron mo daghan ang atong lahi. Di pa sabot. Wa pa day mo kabakuna ha? Oo, boss. Pero, pwede nimi ka ubra? Hala day. Sorry gyud tawon. Dili gyud taon kung gusto nga. Apil niya kung kamaysan malatnan og bayot ay stick COVID. Unang kay wa mamoy bakuna. Way ubra. So, shout out ni Jisang Yabanes. Og shout out ni Marilo Cuevas. Shout out po ni Rumi TV. Thank you kayo ninyo. Din shout out ni Boring Gaming. Din shout out ni YG. Shout out thank you diyan ninyo diyan tanan. Then shout out po din ni Annabel Martinez. O shout out po ni Jai ni April Millar. So thank you so much inyong pagtanawan ng video. Thank you.